Kakaya ka mo sa atong mission karon? Yes, of course. Good. Ikaw. Sir, yes sir. Kaya ka nimo? Uy panit, bungkag ka ba? Sir, kaya sir. Good. Naatay mission karon. Sir, unsa man ang mission, sir? Naatay luwason. Usa ka hapon. Kay dako nigtalay. Sir, pilay talay sir. Bitaw, pilay talay na mo, sir. Di na lang ko mag-ingon kung pila atong talay ron. Basta kay makigmata. Kay dili basta-basta. Ato ang mission karon. Kasabat. Sir, yes sir. Sana ni mo, sir. Di ba ka may pilay talay? Gani bay. Kabala ka diha. Nalagi may bahin. Ako'y bahala sa inyo ha. Basta tarungon lang ninyong trabaho. Kana among gusto ba? Kanang matarong ang sabot ba? Sige. Ngani ang plano. Sige, moro to. Para. Hoy! Asaman mo! Asam ka? Turas dito! Ay, mali atong gantuan! Tara! Kamu ba? Pagkukwita na sabot? Mga tanga kayo mo ba? Sorry, sir. Sorry, mama. Galaw girls! Tara! Let's go! Kaya, mulukat, ani eh. Napakay mo claim, ani. Kaya wala ako na din puson. Plak na, chicken na, bisini ka ni kira. Putik ka may. Sa may istoryahan, ani. English. You know that English version? No, it's like, biskan chuni tsin kira tsara. 아, 설명이 안 하겠지. 안전지 기다 붙잖아, 저라. 이제 그래 건지를 가보자, 좀. Kaya kung napakagurta, madukan natin kagibos. Wala ka ba? Kasabot ka. dito, 저라. Putik ka may. Di ka mo hirap. Wawa. Aploy. Hindi ka lang ako sa mga. Karon. 사와디캅, plak na. Sir, target lock, sir. Naasla diri sa kwan, sir. Sa dako nga kahoy. Ha? Asa mo banda? Sergeant 1, don't do anything without permission with me. Madoong ko. Asaman mo? Sir! Pusilutan ka nun! Magagikan! Nagalolo, takat! Uloy. Asa target? Asa naman itong mga tawaan na to? Galing may musang bay. Pagkatap ng kahoy ba? Laog ko ba? May gani ulan nakakita. Asa ka itong mga tao na ko eh? Gilipat ako ito ba? Kami sa una. What? Buang ka, boss! Dugayan ni mo! Lit naman kay ka! Asa bang sis? Asa man? To. Gamat ka! Nausa man yung kauban? O sige pa kaon mo ani? Napasmuhan na ka nagalulo panadaan! Sure eh! Lami na! Mi! Tikanan ni Yoyo eh! Tara! Parang dinood eh! Paano mo eh? Hoy! Sama mo tumulukatan nino! Hoy! Di ba ka mo may malukatan eh? Wala ninyo! Mukha na kababalag sa buta na! Sige na. Boss! Turo! Kuha na!
I-claim na. Kay maunan ni. Paldo na. Sige, sige, sige. Bay, bangun, bay, bangun. 아, 쉬는 시간. 어디야, 어디 시간 너. 이기는 시간, 어디 시간 너, 건데이라. 니네 쉬는 시간. Sir, asa man ka? Gibiyaan man ni mong hostage. Kamusta yan, ay? 아, 씨, 아, 피시기다. 의자를 깨래. 아, 싫어.